Magandang umaga po sa ating lahat. Ito po ang ating latest weather update ngayong araw ng Huwebes, August 27, 2026. Kaninang alas 2 ng umaga ay ganap na naging low pressure area itong cloud clusters o mga kaulapan na ating binabantayan dito sa may hilagang bahagi ng Philippine Sea. Huling namataan itong LPA 081 sa layong 1,030 km silangan ng Northern Luzon. Sa ngayon, hindi pa naman po ito nakakaapekto sa ating bansa. Ngunit may katamtaman po ito na tsansa na maging bagyo within 24 hours. Mamaya-maya ay i-discuss pa natin kung ano yung magiging senaryo dito sa bagong low pressure area na ito. Patuloy pa rin po yung mga pag-ihip o epekto nitong habagat sa Luzon maging sa may western section ng Visayas. Kaya't mataas po yung tsansa ng mga pag-ulan dito sa kanlurang bahagi ng Luzon and dito rin po sa Visayas. Sa kasalukuyan, hinihila pa rin naman ang habagat or hinihila pa rin ang habagat nung dating bagyong Obet na patungo na sa ngayon sa may mainland China. Kaya ngayong araw, expect pa rin po natin magiging maulap ang ating panahon dito sa kanlurang bahagi ng Luzon at mataas din ang tsansa ng mga kalat-kalat na mga pag-ulan sa may Batanes, sa Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, Central Luzon, maging dito rin sa may Metro Manila, Cavite, Rizal, Batangas, and sa may Mindoro provinces. Ngunit yung mga nasa silangang bahagi naman ng Luzon ay makakaranas ng mas mainit na mga panahon at temperatura, ngunit posible pa rin yung mga thunderstorm activity sa hapon hanggang sa gabi. Ito po yung mga agwat ng temperatura dito sa Luzon. Dumako naman tayo dito sa Palawan, Visayas, and sa Mindanao. Apektado pa rin ng habagat itong Palawan at maging ang Western Visayas, kaya't mas mataas din yung tsansa ng mga pag-ulan dyan ngayong araw at makakaranas din sila ng mga makulimlim na panahon. Ngunit take note po dito naman sa nalalabing bahagi ng Visayas at maging sa may Mindanao, mainit at maalinsangan pa rin ang ating panahon. Kaya doble ingat sa ating mga kababayan na nandito dahil may mga reports na nga po tayo ng mga drought events dito po sa Visayas and Mindanao. Sa ngayon nga po, ito yung ating mga agwat ng temperatura, ngunit ito po ay mga air temperature pa lamang, iba pa po yung ating heat index na atin pong pinopost sa mga Pag-asa Regional Services Divisions Facebook pages natin. Kaya sana po ay i-check po natin ito para malaman natin kung ano yung magiging heat index natin ngayon at sa susunod pa na araw. Pinakamataas na nakita natin na air temperature ngayong araw ay 34 degrees Celsius dito sa Zamboanga at hanggang 33 degrees naman po sa ilang bahagi pa ng Visayas. So, always po stay hydrated and pagdala po tayo ng payong at panangga po sa matinding sikat ng araw para po sa ating mga kababayan dyan sa Visayas and Mindanao. Para naman po sa ating mga pag-ulan, inaasahan nga natin ngayong araw dulot ng habagat sa Zambales at Occidental Mindoro, posibleng umabot ng more than 50 millimeters yung mga pag-ulan ngayon na maaaring magdulot ng mga localized floodings and also yung mga landslides. So sana po ay stay alert yung ating mga kababayan dyan dahil in the next few days, inaasahan po natin na mas lalakas pa ang habagat. Para naman sa magiging senaryo nitong low pressure area na nasa North Philippine Sea, sa ngayon itong LPA 081, una, mababa naman yung tsansa na ito'y mag-landfall sa anong bahagi ng ating bansa. At sa ngayon, kumikilos po itong LPA 081 pahilaga. So northward pa ngayon habang nagko-consolidate yung mga kaulapan ng LPA na iyon. Ngunit inaasahan natin kikilos naman po ito pa west-northwestward patungo sa Taiwan in the next few days. Posibleng maging bagyo itong LPA within the next 48 hours. At kung maging bagyo, dahil nasa loob na nga po ito ng ating area of responsibility, ay tatawagin naman natin ito sa local name na pilandok o yung Philippine mouse deer. At sa ngayon nga po, ang magiging indirect effect naman nitong LPA or yung potential na maging bagyo ay hihilahin nito yung habagat simula bukas hanggang sa Tuesday. So anong bang magiging senaryo nga natin dito sa LPA na ito? Sa nakikita nga natin ay in the next few days ay mas lalakas pa yung habagat habang kumikilos pa west-northwestward itong low pressure area na ito. Kaya magiging maulan sa Luzon, maging sa may western section ng Visayas
in the next 4 to 5 days. At yung mga pag-ulan na nakikita natin sa ating mga rainfall projections sa ngayon ay nasa heavy to possible magkaroon pa nga tayo ng mga intense rains, especially sa northern and central parts ng Luzon. Kaya't may nakataas pa rin po tayo na weather advisory. Bukas po, inaasahan natin mas lalakas. Kaya mas nadagdagan po yung mga lugar na nasa yellow o yung maaaring umabot ng more than 50 millimeters na rainfall. So aside sa Zambales and Occidental Mindoro, makakaranas din ng mas malalakas pa na mga pag-ulan ang Bataan, Pangasinan, La Union, maging sa Benguet. But other parts po ng Luzon, bukas, magkakaroon din ng mga maulap na panahon at mga kalat-kalat na mga pag-ulan. Pagsapit naman po ng Saturday, mas lalakas pa yung mga pag-ulan natin. Kaya't may nakikita na nga tayo ng mga lugar na possible na umabot ng hanggang 200 millimeters sa mga pag-ulan. Dito yan sa Zambales, Bataan at Occidental Mindoro. Nadagdagan din yung mga lugar na posibleng magkaroon ng more than 50 millimeters sa mga pag-ulan. Yung mga probinsya po natin sa Abra, Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, Benguet, Nueva Ecija, Tarlac, Pampanga, Bulacan, Rizal, maging sa Metro Manila, Cavite, and Batangas. Ang nakikita natin ngayon na mga critical time dun sa mga pag-ulan natin ay between Saturday and Sunday and posible pang magpatuloy yan hanggang Tuesday. So doble ingat sa mga posibilidad ng mga pagbaha. Issue sa masa. Issue sa masa. Pagtuki sa mga nag-unang issue sa katilingban. Issue sa katilingban. Pagklaro sa mga nag-unang hisgutanan. Sa masang katauhan. Magbalanse. Sa matag interes. Sa ngalan sa kaangayan sa tanan. Issue sa masa. Uban ni June Bersamin. Issue sa masa. Issue sa masa. Issue sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio! Mindanao, Tubo, Pilipinas. Tubo Kalibutan, good morning. Welcome na sa dinis sa pagkakaroon sa programa niya Issue sa Masa. At laragala ng Webes sa gapit sa 27 na ng bulan sa Agosto 2026. Augusta, mga suki na ito sa kanginan, mga suki na ito tigpanubay, Lukop Nakbayan, Tibok Region 11. Aw sa talang dapit nga dapat sa itong pagsibiyan, ining mga oras. Sa kamaayong aga na sa kaing kagayunan, ito ang panagdumugdumog lamang sa programang Issue sa Masa. Atong mga kalumo din na mga kasimanwa, agwan tagod taha, init kayo ang ito ang panahon na karon. O, hinay-hinay na nato nabatyagan ang El Nino sa mga dapit sa Visayas o Mindanao. O ni usa sa umom ka mga nahitabo mga higalang drought or El Nino. O, sa kasaysayan mga higalas kalibutan. Ni nga pinakainit ko no. Init kayo daghan namang mga El Nino nangagi pero usa ni sa I think unom o nga El Nino mga higala nga grabe gud kaayo ang epekto. So pagpangandam mao mga higalay number 1 nato nga tahas daghang maugahan nga panahonan. Alright, i-check niyo mga orasan doon na 52 minutos ang kalamaan kumanaan alas 6 sa buntag. Wala intawagan bisyo din pili ang pagtukik sa mga isyu, balita, impormasyon. Sulod sa kapindua katak na nato para kuyog hangtod nito sa oras alas 9 magmamay. Ipila sa to ang mga hisgutan karong buntag. Issue sa masa. Issue sa masa. Senador Jinggoy Estrada maglisod naglakaw human nga mapuspos sulod sa presuhan.
Issue sa masa. Issue sa masa. Ombudsman Boying Rimulya posibleng mamahimong standard bearer sa Administrasyong Marcos alang sa 2028 presidential elections. Issue sa masa. Issue sa masa. Mga abogado o opisyal sa impeachment trial mamahimo ng silutan kung maghisgot sa merito sa kaso gawas sa hukmanan. Issue sa masa. Issue sa masa. Planong pagbabaan sa Facebook Timailhan Kuro na nalisang na ang Malacanang sa sentimento sa katawahang Pilipino. Issue sa masa. Issue sa masa. Samtang Colonel Dantila Chica ang opisyal sa security ni VP Sara aduna kuno'y lalom nga impormasyon batok sa mga congressman nga nalambigit sa komunistang kaliukan. Inungdan nga ang iyang pagtestigo sa impeachment gipugnan. Issue sa masa. Issue sa masa. Samtang Davao City gitawag ni Ombudsman Boying Rimulya og epicenter sa korupsyon sa flood control. Issue sa masa. Issue sa masa. Senador Rafi Tulfo dili na daw impeachment dyan sa trial. Inay sama na lamang sa usa ka bayarang media. Issue sa masa. Issue sa masa. Iliguman pa may gala mo ay magalangkog. Ang niya pala gumaluman. Nagkuyog. Ini sa programa ang Issue sa masa. Unta adlaw karon nga Webes. It's 27 ang bulan sa Agosto 2026. Good morning din na sa mga taga-barangay 76-A. Din na sa may Bukana o Isay-Ara. O si Kapitan Robert Ulan-Ulan. Kaya mga staff. O si Kuan din na Alvin Valis. May dapig-dapig atong amigo. Naapo deron sa deya nagpahipi na napita. Ha? Alright. Dili una ko. Ako sa ni mga galang nga tagag pagtagad ning mga pagtimbaya kay sa iyo pakaayo ni. Si Mamo Barcelona, good morning din na. Ma'am Maricel Plaza Humawan, si Ma'am Bingtan, Demetrio Torrefel, good morning. Onya si Baldwin Buera, naminaw sa may Tagum City. Yan, Sir Jaime Balnig, Salagaw Jensen, John Dexter Bahalya, onya si John Nunez sa may NHA Maa, Mayong Buntag, Lloyd Sako Kibo, si Jane Maria, good morning sa inyo, hadin sa iyo pagkain sila mga gala, nagtungkaro. Wibus man ron, basta wibis daw, dili kaayo mga higala busy. June Lauron, good morning din na. Ang mga opisina sa gobyerno, muna ingon sila kung mag-transact ang opisina sa gobyerno, dili busy ang adlaw nga Webes. Pero maingon ang gapon ng uban nga lagi, dili lagi busy. Ang adlaw nga Webes, ang among giampo kanang dili lang man busy. Kanang dali una ba ang amua din han transaction nga di mi pabayaron. Mo na'y amo, di lang na kanang busy. Kana bang mo transact na ng mga opisina sa gobyerno nga di mi kungkuhan din haan ng mga empleyado. Ikutaro ng amua din ha mga transaksyon. Ay nako. Mauna mga higalay dapat yun. Si Juvenal Borjos. Good morning po din. Alright. 58 minutos sa nakalabay human ang alasay sa buntag. Daghan kay nagbatikos mga higala ni Senador Rafi Tulfo
sa iyahang gipakitang actuation sa trial mga higala, pag cross-examine sa mga testigos sa prosecution. No? Ilahang gigamit nga testigo si Gina Acosta, ang disbursing officer sa Office of the Vice President, o katong isa mga higala, kisa to si Ortonio, nga staff pod mga higala sa Office of the Vice President. Now, makadaghan ng higayon nga na-mention ang pangalan niya Colonel Dante Lachica, ang security head, no, sa Vice Presidente, pero kahibugnan nga wala gipatawag mga higala sa kining impeachment court. Wala man lang mga manifestation mga higala or motion to issue a subpoena for Colonel Dante Lachica so that he can appear diha mga higala sa impeachment trial and testify pertaining to the 125 million confidential fund of Vice President Sara nga in question karon dinha sa kini nga impeachment court, isip usa sa mga ground sa kining gitawag nato mga higalag article of impeachment. Now, ako po nahibulong po, di lang sila. Kaya usually, pag naalay ma-mention nga pangalan niya, ay, pasumod na yun. Asupina. Patawag na yun. Pero si Colonel Lachica, kadagha na balik-balik ang pangalan, wa man gyud gipatawag. No? Kahuman ang gipunayan o cross-examine mga bay, katulang duha, ang disbursing officer, nga wa may kalibutan ng intel. Now, useless mga bay. Nga nung nga useless? Useless because ang tumong untaan ng ilaha din mga higalang article of impeachment is to establish na kadtong confidential fund sa Office of the Vice President wala magamit alang sa mga confidential activity. Inay gibulsa ni Inday. Maunta na ang subject mga higala. Karon base sa ilang ipatawag nga mga testigos aning nga prosecution, napamatud-an nga wala mo paingon si Inday. Ano pa yung kang Inday ang kwarta? Not a single cent. Ni paingon sa Vice Presidente. So di na palang mga higala nga premise. Out na nga nung sige man tag-duel anang isyuhan na nga na-probe naman na base sa mga testimonya sa prosecution, ilang ipatawag, na wala mang hilabot si Inday na, walay ni paingon nga sapi ana ngadto sa Vice Presidente. Kaya naman ay crucial din na mga higala nga ma-establisar ng confidential fund ni paingon sa Vice Presidente. Karon wala man mga higala na mo paingon. Dito man ni paingon kang Colonel Lachica ang security officer sa Vice President. O ilan na pong ipalupok ron na bagman na kay dili empleyado. O siya dili empleyado. Dili siya under sa Vice President. Pero he was assigned to the Vice President. That is more than an employee because he is working on the security of the Vice President. Di ba? Mas labaw pa na sa ordinaryong empleyado. Ordinaryong empleyado kung magtrabaho na, wala na. Pero kana security officer, head, to be specific mga bay, isang kang natulog na ka. Responsibilidad paghihapon ng security sa Vice Presidente. Karon, siyempre siya ang in charge sa security. Na ay mga programa, mga higala, nga siya ang nag-implement. Hindi man na pwede ang Vice President maoy modernisyo ang nag-implement. Iagi man yun niya sa mga tao. Wala ko ka na Presidente good. Di ba? Iagi man niya sa iyahang mga sekretary.
Naaman tay bureaucracy mga higala din ha sa ato ang sistema. Di ba na, inaritso ni Bongbong Marcos, di ba? Iyan man ang tawag ko. Halimbawa, infrastructure, tawag ko niya na sa businesson. Businesson. Patas ining kuan din ha. Kanang sa tawag anak, ng pangpang din na ng flood control sa may talumo. Oh. Di ba namin na yun nga, tawag ko nito, backhoe nito. O niya, nawag ko nito supplier, ng simento, graba o bakal. Wala din ng presidente, dili man. Naana din hay mga tao sila nga maoy in charge ana. Ang kaning sa vice presidente, ang in charge sa pag-implement niya sa siyang opisina, probably si Colonel Chica. Kaya confidential matters, siya ang security mga kaigsuunan, security head sa Office of the Vice President. No? Kanan nilang gipanghimo nga mga confidential mga bay. Part na sa security sa Vice President nga na ang mga higala po'y kampanya o programa batok anang anti-insurgency, batok anang mga komunista. Now, nigawas ron ang mga pagduda, ambot lang kung kamo naabay sa mga pagduda. Nadili nila mga higala tugtan si Colonel Dante Lachica na mapresentar din ha sa impeachment trial. Diba? Hasta si Escudero, natingala po. Ingon si Escudero, so many times I've heard the name of Colonel Dante Lachica. Prosecution, do you have a plan to present the Colonel Dante Lachica? Wala. O sa ingon ni Jervil Listro, as far as my representation is concerned, Dante Lachica is no longer necessary. But I will not disclose what will be the option of my colleagues, my co-prosecutor. Muna ingon ni Jervil Listro. Pero di gawas karon ang istorya mga higala. Nga dili nila mapresentar si Dante Lachica. One, because to their mind, the testimony of Lachica is more damaging on the part of the prosecutor. Nga nung damaging, daghan nga mga butang ang mga bisto, mga kaigsuunan. Halimbawa, ba yung karon si Dante Lachica? Yes! I am the one responsible of spending those confidential fund that 125 million confidential fund pursuant to the order of the Vice President. Umuan na siya karon. So wala ni paingon sa Vice President, only instruction how that confidential fund i-gasto. So, pausa ni mo na matag si Inday anang confidential fund. Kung iyon ana mga higala ang sit up nga ang ilaha mang i-prove ha nga ni paingon sa bulsa sa Vice Presidente. Na o ganting, o gipaingon na sa bulsa ni Colonel Dante Lachica. Pwede ba makumbikto ang presidente ang Vice Presidente na? Di. Although na gitawag mga higala command responsibility. But it is not illegal command responsibility mga higala to instruct your men na ibulsa na. Kung wala na palag ipabulsa lang na nimo sa imuhang tao, ako na lang ibulsa, di ba? On the practical analysis. Nga no ako pa man nasubuon akong tao nga ibulsa ng kwartahan na, ako na lang ibulsa. Total, ako mayawad. Dahil na lang na direbe, kaya ibulsa ko na. Di ba? I mean, practical and legal mga higala, dili gyud makalusot ang kanang gusto ipalusot sa prosecution. That's why it becomes a damaging mga kaigsuunan sa ilahang kining gitawag na tog article of impeachment. Second, kani bugat ni. Because sila Chica mga higala is working for so long anang intelligence operation.
probably diha nakuha sa Vice Presidente ang mga impormasyon aning trabaho sa mga CPP, NPA, NDF personalities, including kining mga congressman, pareha nila Chiljokno, kani si Francisca Castro ug uban pa. Nga to the extent nga nakabalo di ay mga higala, sila chika sa ilahang mga codename, mga aliases. Unya, nakabaw sila chika na mga ebidensya. Nakabalo gani sila chika sa ilahang mga birthdays. Kasi siyempre, pag intelligence officer ka, more on data gathering man ka na. Unya, imuhang i-frame ang imuhang mamahimong action mga kaigsuunan, anang ilahang mga trabahos kontra. Intelligence officer ko ka. Magdita gathering ka din nga. Wala, manuhol ka din nga. Ato, ani si Kwan. Punta dito ka no sa ang birthday, anak. Ito sa plenum, sir, na gidungan man to sa plenum ang birthday ni Francisca Castro. O di, malista na, ha? Karo taon. Ato ni mga galang ipasabot pag manamang pipilar ka mga pahinom. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic! Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Alright, balik talaga na din sa ito kapatid kuyog sa programang Issue sa Masa sa 90.7 Love Radio Davao, alas 7:11 na sa buntag. Now, apasumpay mga igala sa tuaga gihisgutan nga nung si Kernela Chica. Dili nila mapresentar tungod sa lalom nga nahibaw-an ini mga bay. Lalom kaayo og nahibaw-an. Hasta ang mga aliases aning mga congressman, no? Nga na-link ngadto sa mga komunista mga higala. Nakabalo siya sa mga code name including ang ilahang mga birthdays. So salaktod, kung imo siyang ipresentar, o niya, hingan lang talang kay naana sa iyahang listahan, hingan lang tanan ron nila chika ng kinsa na din ng mga congressman nga na ay mga aliases dito sa bukid, perti na hinuong sunuga mga higala. Perti na bulabuga. Bigyan nila mapresentar na si La Chica. Siyempre, gamiting-miting po na sila ng mga prosecutor. Ngunit, ayaw, kayo, ato nang ipresentar. Mga bulabog na. Francisca Castro. Maoma daw diya ni si Mirigris Piatos. Naamala sila yung mga code name para dili masunod sila mga kaigsunan. Pero na itong Alvin Luque, God. Matayin ko sa Alvin Luque. Si Commander Venus. Di ba? Naman sila yung mga aliases. Kay inig-drop
Nimdapon man na sila ang mga sakop. Mangayo og sapi, mga higala. Ha? At least dili sila sunog. Oh. Kaya ni Commander Parago, Leonardo Pitaw man to. Nagyo na sila yung mga aliases. So kung imo na rong isalang sila chika din ha, kay kumplito na siya sa datos mga higala, kay siya usapod sa mga opisyal nga gisaligan kay Vice Chairman man that time, si Vice President Sara atong NTF-ILCAC. Ha? Oh. So nagabalo na ron siya. Unsa gyud ang plastada ng mga komunista diya sa bukid. Unsay mga aliases ana o panghinganlan na ron. So, perte nilang sunuga. Hadlok sila ana. Muna nga sila chika, ilahan ang ginapugngan mga higala nga mo testify. Muna nga bisag kapila balik-balikon yung pangalan din ha. Anang mga testigos, anang prosecution, anang depensa, dili gyud na nila tugtan nga mo testify. Now, speaking of aliases, kay mo man na ilang gingon. Kaning Marigris Piatos daw, alias daw ni BP Sara. Ilang gibunyagas BP Sara si Inday Lustay. Kay grabe daw nakalustay mga higala sa confidential fund. Kunya, kaning atong presidente karon. Usa man po gihimo ani, di ba? Dili lang milyon, trilyon ang gilustay sa itong panudlanan. Now, kaning mga aliases manggod, natural lang mga aliases. Ang importante, naa ang imuhang tinuod nga pangalan. Unsay purpose sa aliases? Ngano gi-allow na siya ubos sa balaod? Although na ay balaod nga nagbawal ana, pero ngano nga gi-allow na siya sa balaod as a matter of exception mga bay? Because naay mga trabaho, especially in the government, nga nagkinahanglan mga higala o confidentiality. Nagkinahanglan, it requires confidentiality. Wala nga pwede ka mugamit og alias. Pero kung ang imong alias, imong gigamit din sa mga kabuang, ayan, to hide your personality, so that the arms of law cannot reach you. Kana krimen gina siya. Illegal alias. Pero sa mga confidential intelligence operation, aliases is natural. Diba? May palagi actually, may pa si Robin Padilla mga higala, kumplito pag-research. Naminaw ko. Itong mga aliases na mga limahong sa patungin panganlan, no? Si Mariano Aguinaldo, mga aliases ba? Kumplito pa si Robin Padilla. Di ay tulpo mga higala nga college dropout. Actually, ilang ginakriticize si Robin Padilla kay ex-convict ko ng mga higala. Kanang ex-convict, natural naman na magkasala man yun. Ang tao kay makasasala man ta. Ang tao lang na preso siya sa iyang sala. Nga naman dahil, kisa may taong perpektuan ng kalibutan na bingawa magkasala. Naapamangganing, sa may sala ni Robin Padilla. Nagbit-bit lang armas, illegal possession of firearms. Naagani na daghan mga igala ng lugos. Namatay tao, nanulis. Nagawas naman mga nila, makumbikto mga bay. Diba? So, dili na issue na nga ex-convict na si Robin Padilla na himong senador. Graduate po na mga kaigsuunan o criminology. Iko para niwala ng tulpo. Nga makaasta, burag, pwerte ka genius, may gala, burag nakahuman o doctorate. Kahuman, college dropout raday. College dropout raday. Kana si Rapi Tulpo. Now, karon, mangutana. Dinha mga higala mo course exam anang mga
witness sa kining impeachment trial, tanawan ninyo. Kinsay mas lalong mangutana. Kinsay mas well-researched ang mga pangutana between Padilla o Canas Tulfo. Di ba mas well-researched si Padilla? Paminawon nimo. Kaysa kang Tulfo, sige lang panghingaan, mga igala, di maos mga witness, stupid, bobo, tanga-tangahan. Trabaho ko na sa usa ka senator judge. Ang trabaho sa senator judge, muklaro lang kung naay dili klaro. Oh? During the trial. Magpakailom ka lang, maminaw ka lang. Tungod kay kanang imong gipaminaw, maunay mahimo nimong basihan sa imong decision because you ought to explain it ng imong decision pag abot sa panahon. Di ba? Paminawa na ko ninyo. Sir Tulfo, sigilag pangmura. Sigig pangmura mga igala. Why research sa iyang trabaho? Pero si Ruben Padilla, paminawa ninyo. Di ba? Well research, kompleto. Now, ang issue din, whether or not using of aliases is prohibited. Well, yun ni Ruben Padilla. It is not prohibited. It is long been practiced ang paggamit sa mga aliases. Na yung ipangutanang testigo, kaya saan ka pwede magamit og aliases? When you are working a confidential transaction, and this confidential fund is intended for a confidential transaction. That's why we shall expect na naagod ay mga aliases. Di na gisigway mga higala ni Senador Ruben Padilla ang iyahang argumento. Karon taon, ato ni balikan, malamang pipila ka mga Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic! Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa ba... I-check nyo nga mga orasan. Doon na mga igalay 22 minutos. Ang kalabay human ang alas 7 sa buntag. Nagyapong kamo na minaw. Din sa 90.7 Love Radio Davao. Una na to ni mga igala. Padayon nun ng istorya. Good morning din na kang Rolando Aviles sa Upper Piedad. Sa iya din hang Isme. Si Manong Paul Concobertas may bahanda Inko Bimbim. Good morning din ha sa Kabunbon Malabug. Dudong Labra Bimbim Palar. Salamat kayo. Salamat po. No? Si Brix Cambarijan. Good morning. Nelcar Vidoy. Kanunay naminaw sa May Galera de Oro Subdivision Bago Aplaya. Uy, good morning ninyo dia mga taga Bago Aplaya. Si Ben Vicentino. Naminaw ko permi mo ang programa habang naka-duty ko diri sa may post nako. Blackskin Cabales, Ma'am Elsa Kiyotso, Dongdong Hernano, Jeril Rupinta,
Ariel Lim. Good morning daing. Si Ranilo Villami Barbarona. Maayo po nga buntag. Ngano pa man padayuno ning impeachment trial. Nga hayag pa man ni sa ako ang upaw. Wala gyud taon sila legit nga ebidensya. Mao gani. Usik-usik lang kwarta. Rodrigo Escalante, good morning. Vice E.L. Kinsay, diya sa may dumalagdos. No? Black Skin Caballes. Maayo pa bitaw si Robin. Sigig tingog. Si Lito Lapid, silent lang. Oo. Lahi na si Lito Lapid. Ang gikonsentritan si Pia Cayetano. Hunang sige lang, pahilom-hilom ng panuhak. Ma'am Elsa Kyutso, kabalo na gani si Robin John. Unsa alias ni Ninoy Aquino. Mao gani. I mean, siniluan man na sila pareho. Pero makita ni mo mga igala niya si Robin Padilla na ay gihimo nga research. Di na nga, nangutana lang siya, kay manginsulto lang. Parihaan ng trabahong Rafi Tulpo. Pakaulawan ang mga testigos, piling niya. Media siya. Media na bayaran. Diba? So, kung ilang tanawon, mas na ang mga higalay ingon nato og unod. Ang mga pangutana ni Robin Padilla. Mas na ay respeto ang iyaha mga higalang mga pangutana. Ikumpara ni mo anang tulpong sige lang panginsulto mga higala, murarabag ang iyahang pangutana, tama, balik-balik, natubag na balik-balik kung gihapon anang Rapi Tulpo. O ba na ba siyang programa ba? Nga siya ang kurman. Bawa na ninyo ng iyahang nga pangutana. Sige ginaingon nga, kinsa giday ni dawat, isulti naman na. Napay hulog kayo ng pangutana niya. Do you receive an instruction from the Vice President to encash the 125 million to the Land Bank? Yung tao yung testigos nga si Gina Acosta, I am the disbursing officer, Your Honor. Alang-alang maugningon si Inday nga iatag na kang dantila chika ng 125 million para sa kining confidential activities. Ang chiki akong ihatag ni dantila chika, hindi man siya mo nakapangalan dito. Di man siya authorize sa chiki, ako may authorize. So ako ginandaloon dito sa lambang. Alang-alang mga chiki mo akong ihatag dito kang chika, nga ingon ako nga, o dara ang imuhang gamiton sa imuhang confidential activity. Pagkahanggaw na lang yun. Wag yung gamitang utok mga igala. Kasi drop out. Drop out, unya ang utok na puno sa hambog. Mga tulpo, mga bugiro man eh. Nga taga Davao Oriental eh. Feedback pa sa to ang mga kailan sa Davao Oriental, maugilaw na sila, mga hangimon. Sobra pa sa 250 PSI mga higalang hangin sa utok. Alang-alang, chiki ko na. Ano ka pangalan sa chiki? Di man kang dantila chika na, kaya imong hatag ang dantila chika na chiki. Usually, ano ka pangalan na, Office of the Vice President, disbursing officer, ang magpakambyo na, i-encash yun na siya. Sige, balik-balik pangutana. Nabala siya instruction gikan sa Office of the Vice President, di na mo kinahanglan na i-establisher na. Bisag walay instruction na i-encash na siya sa disbursing officer, maugyod na'y mahitabo. Kay chiki man na, pagkahanggaw na lang yun nini. Rapi Tulpo mga kaigsunan. Wag yun. Nagpailalan yun in taon siya nga college dropout ragid siya in taon. Bato yung kag bangko kay inkas na nimo. Ang cash mo ihatag nimo kang latsika. Tapos na istorya eh. Tuan nila chika, ipatawag sila chika. Kung gion sa to paggastos, unsa instruction niya sa Vice Presidente, nga nung di ba ninyo ipatawag na sila chika? Di na palang dapita mga higala,
well established na nga kanang kwartahan na while tinuod na mga bay. Ha? While tinuod na siya, wala na mopaingon sa bulsa sa Vice Presidente. Now, si koneksyon na din ha sa impeachment. Nawa man din nailabot day. Na na-establish na naroon nga wag yun na mopaingon ngadto sa bulsa sa Vice Presidente. Ni paingon din na siya ngadto sa iyahang mga programa nga gidumala probably nila chika o sa banyang mga staff. So dapat ka na nga issue, dido na nga, putlon pa na nga, kaya nagsige gasto anag milyon-milyon kada adlaw anang impeachment, sige dwell anang isyuhan na, nga wala naman di ay na. Diba? Kasi makaluluoy di, ang makaluluoy di nga ito ang panunlaran. Kita, mga Pilipino. Sige, ko na ng 125 million na klaro naman na nga wag yun na mo paingon kang BP. Ang i-establish lang din na aron na makunik mga kaigsuunan ngadto sa article of impeachment nga si Inday nakakwarta din na ni paingon sa iyahang bank account, ni paingon sa iyang pitaka, ni paingon sa bulsa ng 125 million. Karon kay na-establish man na nga wala gyud. Dito man na kang lachika ni paingon para sa mga programa niya mga higala involving intelligence activity. Ini patawag sila chika, pero sila chika di man na-impeachable officer. Ha? Kung doon na mo ibigay ebidensya, ay paili na ninyo dito sa Sandigang Bayan, dito sa Ombudsman. Sila chika. Oh? Kana bang confidential pa muna pinakalisod mga higala. Maugay na nga Malacanang perti nakaabusoan ng confidential fund. Kung na may discretionary fund, kanang confidential fund, more pa na sa discretionary fund. It is more than a discretionary fund. Confidential fund. Katong discretionary fund, ang issue lang ito is discretion mo. Walang kay na paingon sa imo ha. Nagamit din na sa imo ang servisyo sa mga tao. Pero discretion mo, imo ang call. Maingon ka gamiton nimo sa imo ang flood control, gamiton nimo sa mga social services, it is your discretion. Discretionary fund. Di ba? Pero kaming confidential fund, mga confidential activity, sa imo ang tanaw, kinahanglan, magamit na og pundo to acquire information or data ani nga confidential matter. Na, gustuan na ni mo na. Confidential. Nausa lang kapunto din ni mga igalang gusto na to klarohon. Nga kanang confidential fund nga issue against the Vice President, tapos na yan. Kaya naanay nag-testimony, nagipatawag sa prosecution, na nagsulti ng mga witness na dito ni paingon kang Colonel Lachika. Wala mo paingon kang BP Sara. Although ang mga programa sa Vice Presidente, siya ang nag-instruct, siguro, Colonel Lachika, puntahan mo ito, ganyan-ganyan. Pero si Colonel Lachika ang nagunit sa kwarta. Wala magunit ang Vice Presidente. Kaya si Colonel Lachika po, iyang gunitan ng kwarta, kaya siya mo implementor mga igala sa mga confidential activity. Iyang mga sakop, ang Matos Bukid, Manii dito, unsay nickname ani ni Francisca Castro din na, panahon nagplenom, kinsa dito gidungan sa ilahang birthday, nag-ihaw baka, kinsa mga taong gipaadto dito, nagipanggastuhan po. I mean, wala na siya biring mga higala sa ground for impeachment against the Vice President. Nganong nagsigitag uting kay anak? Diba? Dapat isarhana na, kaya wala magyapo na. Di magyapo na makatabang nga makumbikto sinday. Diya palang daan sa premise nga way ni paingon sa yaha na mga igala bisag 5 centavos. How can you convict the Vice President nga wa man na mo paingon sa yaha? Imo siyang kumbiktohon tungod kay iyang gigasto the manner how she spent that money. No. Because that is also a discretionary fund. Again, ako ang istorya.
it is more than a discretionary fund kanang confidential fund. Busa, for as long as wala na nimo giidlom ng punduhan na you cannot be held liable. May mo ka lang liable na gibusa na nimo. Karon na proof mga higala. Nga wa gyud na bisag tagunit ana si Inday sa ikog ng 125 million. O paano sa nimo siya maprobahan? Di ba? Pero dapat ka na, undango na kaya sayang-sayang na nagkwarta mga higala sa mga tao ng hearing nga way pulos din ha sa ato ang impeachment. Hindi mo lang nag-avenue mga higala sa pasikat anang mga prosecution o niya pagdaot sa vice presidente. Actually, mamaw na siya. Ang intention din na. No? Mamaw na ang intention. Now, ang kini mga higalang istorya ining di yun nila patistipayon sila chika. Nya, sige gihapon sila og hisgot anang confidential fund ni BP Sara. Dako na kayo ng question sa katawhang Pilipino. Sila chika man kayo nagunit anang kwartahan na kay gitunol man na ni Gina Acosta ngadto sa iyaha. O ano dili na to pangutanon sila chika din ha sa impeachment trial unsay mga gipanggastuan. Ha? Kinsa ning mga gipangtagaan, kaning mga aliases nga giingon nga nakadawat. Pausa ni nahurot ning 125 million. I think si Colonel Chica is competent enough to answer this question. Pero di yun mga igalay patawag. Kaya mga bisto man yung mga NPA nga mga congressman din nag-usang ilahang mga aliases, mga kaisunan sa bukid. Bao mo lang reso. Oh, di makabalo na ron ang mga sundalo, ana. Pag makabalo na ron ang mga sundalo, ana, niya ka man ginatagaan sa Malacanang ng mga komunista ng mga congressman. Malain na ng utok ron na ng mga sundalo po. Na, tinakadamaging mga igala sa administration. Nagsugod na ta sa impeachment, hoping nga madaot ang vice presidente. Kauman karon madaot man dahil Malacanang anang trabaho, ano, gipresentar na ito na sila chika. Ha? O na, nga dili yun nila ipresentar mga kaigsunan. Oh. Eh, ibulgar man ang chika na kinsa na din ang mga konektado sa NPA. Ha? Ibulgar man ang chika na pila gihatag sa Malacanang ngadto aning mga congressman ng NPA. Oh. Di, mga sunog rin sila. Ay, ang sundalo, malipay ba diyan? Ang malipay, ana, si Brunner lang, pero retire naman si Brunner. Ambot ang ning successor ni Brunner. Kung tinagaan ba po ni Malacanang para malipay, mahigala ng istorya, ha? Pero ang ordinaryong sundalo, dili malipay, ano eh. Kalabas gobyerno, gibuhis gobyerno. Unya, kami mo iasdang dito. Sa man eh. Imo mininyo din ang tantaran. Di ba? Binuwang na. Ang suko ng mga sundalo, anak. Ang ordinaryo mga sundalo. So may gusto ninyo, mabiyuda ning among mga gwapa kayong asawa. Ha? Inyo nang pangbuhi ng amo ang mga kalaban din na niya. Kami, pag mangharas na dito na sila, kay dagko nag-ulo, mang-extort na dito niya. Kami ang inyo ang yasdang niya. Mga matay ni, mabiyuda ning among asawa. Di ba? Iganahan ang mga sundalo, ana. So, kung ingon ang mahitabo, niya sila chika, mutingog, mutistipay, ana. Malain ang utok sa mga sundalo, hadlok ang Malacanang, ana. Oh, hadlok po ng mga congressman, ana. Kaya mga bisto sila. Sa latod, hadlok ang prosecution because it cause so much damage mga higala sa ilahang part nga unta ang ilahang plano dauton lang manunta si BP Sara unya sila ang mga purnada mga higalaan ng trabahoan na. Therefore, dili jud ipresentar si Colonel Chica. Labtik-labtikan lang ang iyahang pangalan. No? Labtik-labtikan lang ang iyahang pangalan mga kaigsunan. Ay nako. Karong taod-taod mga higala ha, kay naapat ay lami nga istoryahan. Apasumpay sa tuang giistoryahan kagahapon, katong may tungod ba sa plano ni BBM nga iba na ning Facebook, kaning FB. Kay ang mga media sa mainstream
kasagaran bayad naman sa Malacanang. Kasagaran pila na lang man ang di bayad sa Malacanang. Ang mga dagko nga mga giant network bayad man sa Malacanang, mainstream media. Karon kontrol nila. Pero ang SOCMED, labi na ang FB, di man makontrol mga higala sa Malacanang kaya wa man sa kabalog kinsa ilang bayaran. Kung hibaw-an man po nila, perti man pong daghana, dako kay gasto, maon ang rat sa dahon, ipasarado ang Facebook. Di ang balita, daw nadutla na ang Malacanang mga higala, aning SOCMED. Di man makadulot ang mainstream media kay ang mga giant network ilaha namang gibayran mga higala. Bogay na ang mga media kasagaran, di man tanan ha, kasagaran, ano mga giant network, mga bayaran na sila. Mga bayaran na. Wala mga Pilipino, di na maminaw na mga mainstream media. Hari na lang sa Facebook, anong SOCMED. Kaya murag, naapay klaro. Dili one-sided, ikaw rin mag-decide kung tinuod ba o dili. Pero kanang mainstream media mga higala, wala na karong panahon na. Bayaran na daw. Daghan kayong mga bayaran. Di nakatuhuan. Di nakasaligan. Karong taon-taon. Ato aning balikan. Humana mga pipila ka mga painom daw. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic! Ano ang mapapanalunan mo sa kakasigarilyo mo? Kahit ano pang laki ng premyo na yan, hindi nito katumbas ang kalusugan mo. Kaya, mag-quit ka ng magyosi at mag-vape. Tumawag sa DOH Quitline 1558 para sa tulong mag-quit. Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Balik na may gala din sa itong panagkuyog sa programa ng Issue sa Masa sa 90.7 Love Radio Davao. Doon na 42 minutos. Ano kalabay human ang alas 7 sa buntag. Good morning din na kang Ma'am Anisita Galinero. Si Rose Mercado Gasok. Kanunay naminaw sa radyo. Kada buntag yun. O niya, kana si Tolpo Bastos o Guay Kabalo Pamalaod. Guay Batasan. Mao gani na.
wa ka kabalos balaod, pahilom-hilom ka na lang, pareha ka ni Lito Lapid, no? Di kay mo asta ka nga, mura ka og, kuan, kanang parting hawdas balaod, nya paghiman-himan pa day, college dropout raman di ay. Dennis Sarte, good morning din na. Si Aris Coruña Alcala, good morning po. Dili nila pwede iba ng FB Migo. Kay daghang mapiktuhan, labi na ang mga nanginabuhi gamit ang FB. Bitaw po, no? Daghang pong nabuhi ang Facebook. Gilbert Jess, good morning din ha. Late attendance lang, high blood ko sa mga senador nga mga bastos. Kani magodji, kani mga tulpo, mga igala. No? Gamay na ibawaan, dakog hangin sa ulo. That's how I'm sorry, pero that's how I describe mga kaigsuunan. Okay, mag-English dayon, Naapo na diris Davao pod nga kanang ingon ana ang abilidad mga igala. Mag-English dayon unya grabe maka panginsulto, Piling nimo, burag nakadoktorate, paghiman-himan di naglisod man gani di ay graduate, murag doktorate pero naglisod man di graduate, di ba? Hasta pang nagtabang sa iya aron surkaton ang pag-eskwela aron lang makadiploma mga igala, apilon pag-atake. Ay, dako, may buntag din kang Konsehal Al Ryan Alejandre. Good morning din na, Konsehal. O kang Ragdi Ibuyan. Konsehal Ragdi Ibuyan. Ayan. So, naging na ng tao. Labi na kining, microphone. Makatingog ng microphone. Pili nila, all-knowing kay sila, how na kaayo. Ang tanaw nilang istorya, tama. Wala yung mga attitude ang mga tulfo. Dili ka ba luminting ba? Kung unsa sila sa gawas. Nga kanang may microphone. Dapat kung unsa mangunta sa gawas. Mao gina dapat Dili kay kung makabitbit ng microphone. Mura na mga higala o masingganel sa kining atuang mga sundalo. Wa na'y preno-preno mga higala. Siyempre mga tao, mga utala, maguna. Unsa din na siya day? Unsa din niya nahuman na ana day? Muna pangutana na yun. Nga, all-knowing man kay siya, nga di man siya maminaw sa uban, ang iyahara man pirmi tama. Mautala man ang mga tao. Ay, tuo ka, bula-bula ng baan ng anawsira na. Bula ng baba na, huwag yan na magkahuman. Ang diploma gaya na, gipiki man gani, gitabangan na ni Kwan. Di ba? Mabisto na inoon ka. Wala. Would you na kasagarang sakit mga higala anang mga announcer. Nga pagtuon nila, ako, 30 kapin ako. Katuig anong trabahoan eh. Mao gina ako ang observation. Pagtuon nila, pag naanas mikropono, hawd kayo sila, ang tanan ng istorya, tama. Which is wrong. Bisa nga tadiri sa microphone, pili na to kalintan ang maminaw sa uban. Isa sa mga ordinaryong tao, ato sa paminawon. Because they might be small for you. Who knows? They have also a big and great story to tell us. Mao ginakanuna akong ginaisip ng higala. Bisag sa kagamay ng tawhana na, di na nato masiguro. Nga anak siya mga higalay dako kaayong kasaysayan sa kinabuhi na pwede nato mahimong kapanaminan. Na pwede nato ma-share. Na pwede nato mga higala mamahimong makahatag og moral lesson sa tuwa. Di ba? Kaya kada tao manggod na ay kaugalingon siya nga kasinatian. Na siya kaugalingon nga experience. Karon imo na yung irokon. Kay piling nimo ikay nagunit sa microphone, hawd kay ka. Mo na nakabawog tik-tik nimo ron.
Ha? Imbis nga kay may bawaan, you refuse to accept. Kaya ang imo kung unsa lang tong nasud sa mo utok, mura gito imo motor permit tama. Mura kag kabayo nga gitabunang mata ba nga straight ra gyud. Sa communication, it is always a two-way activity. You can talk, but you have to listen also. Because pag maminaw ka, naapay posibilidad na kanang imong iistorya, madungagan pa na. Di ba? Tama ba ko? Kung maminaw sa ka, una ka mo istorya, kanang untang imuhang naka-script na nga istorya, wapay siguro madungagan pa na, wapay siguro wapsap pa na, tama dahil. No? Di ba? May mga inunana nga mga instances, mga kaigsuunan. So, I will always advocate kanang maminaw sa gyud. Una ta mo istorya. Maminaw. Usa ba tinuod ani? Ha? Dili kay magpaturagas ka lang din na. Anong imuhang nahuna-unaan nga unsa ni ideya? Pili nimo how na kay ka? Ano nito find out na drop out ka man day? Wa man day kay academic. Kuan? Wa ka makamit sa academic standard? No? Ang hangin ra sa imuhang utok mo imong gisaligan. So, do you think mo believe ang mga tao? So, siguro mo believe na ang mga tao wa makabalo. Pero ang mga tao nakabalo, may mo kang katawan sa ilaha. Importante maminaw ka and avoid insulting. Especially kung ang imuhang rason kay naalang kay personal, dili gyud siya mga higala ingno nimo nga na mag-insulto nga ang purpose is to correct. Pero kung ang imuhang insulto, is to preserve your interest, your personal interest, mao na dili maayo. I mean, I am talking on human relations, mga kaigsuunan. Taod-taod, ato aning balikan, no? Uman lamang ipipila ka baga pahinumdom. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic! Ano ang mapapanalunan mo sa kakasigarilyo mo? Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan. Balik na mga bahay, dinis na paragkoyog sa programa ng Issue sa Masa sa 90.7 Love Radio. Alas 7:52 na. Padayon ta, dinis sa to ang hiskutanan ba? Okay.
na-mention ni nato may gala ng trabaho sa media, supposedly dili man na ingon ana. No, nya karon ang trabaho sa media dili mao, gidala niya sa Senado mga higala aning Rafi Tulfo. Ni samot nga dili mao. Wala gay na magkadimao ng iyang trabaho sa media gani. Nga iyahang pagbugal-bugalan ng iyahang mga gipang-interview. Iyahang katawan-katawan o niya kahuman, iya da yung tagaan ng galag kwarta. Di ba? But ang iyahang gusto nga, ang tanan, makuha sa kwarta. Bahalag, bindalo siya mga kaigsunan pareha sa iyahang igsuon. Oh? Actually, dili man na dapat ingon ana gut. Wa na gay niya masunod ng ethics media mga bay. Iya pang gidala sa Senado. Ha? I mean, ako, ayan ni manggod akong approach pod. No? Kakanunay nako nga i-open lang ang mga issue, mga higala ngadto sa mga naminaw. Dili ko motudlo sa mga naminaw, mo bitaw nang moingon ko nga istoryahe ko ninyo kung tama ba ko aning akong ginahuna-huna. Ha? Kaya basig pareha tag huna-una or basig lahit tag huna-una. Or naamoy mas maayo din ang nahuna-hunaan aning isyuhan eh. Di ba? Always consult the public. Kaya dili sa broadcast mga igala, dili man ang announcer ang amo dili ang public man. Because ang publiko mga igala, mga listener na to, mo ay mag-decide. Di ba? Kung dili ganahan mga igala, mga listener na to, di yung kapaminawon diya. Pero kung utamsa pa nga to ang mga listener, mo nang paminawon ka. Di ba? Ang boss, ang mga igala, dili ang announcer, kining broadcast. Ang boss din ni ang mga naminaw. Kamo, naminaw. Kamo ang boss. That's why, kita din itong trabaho as broadcaster, igo lang ta mag-open sa issue kung komentary. Kung reporter ta, mag-inform kung unsa to. Dili himuong adulterated ang balita. Dili sa komentary lahi because ang imuhang kaugalingong perspective din ang na ay due consideration mga higala. So wala magpasabot na maunay huna-una sa unang siya, mauna nagitama permanente. Tungod kay ang komentary nga program mga bay is always susceptible. Susceptible siya sa daghan nga mga critics because lain-lain atong prinsipyo sa kinabuhi. Di na eh. Di po kumusugot ang istoryang Jumber sa amin eh. Tinood na. Okay, mamagin na mga higala ang atong trabaho. Driigo lang ang mag-open. So, let your listeners decide kung kana iyahang istorya ng anunsira na motoo ba siya o dili. Di ba? Dili ni mo pwede na, di ka motoob. Ayaw nagbalik din sa programa, ha? You are not doing your job. Di ka motoob na ko. Ayaw nagbalik din sa programa. Imo siyang pasabton. Nganong dapat motoo siya. Inay, imuha siyang bantaan. Na mga yun, nanay. Wala makabalo. Actually, wala sa kabalo sa ilahang trabaho. Ako kumuto ka sa kuha, okay. O dili ka mo to, okay ra po ko. Basta mo na ako ang pagpanlantaw. Sige daw, huna-huna daw ng ako daw mga pagpanlantaw kung tama ba na o dili. Kaya ako po, maghuna-huna po ko. Kung kanay mo hapon, tama ba na o dili. Di ba na part na mga higala sa communication. Part na siya sa human relationship. Proactive. Kumbaga, proactive ta. Kung sa to, ingon sa kanta ni Kuan, sa taga kanta ka ito, DJ Sweetheart. So, DJ Sweetheart doon, na busy mag-edit atong iyahang organic. Na-busy ro na ng iyahang organic. Iyahang na-busy edit og herbal. Herbal. DJ Sweetheart. Herbal boy na ron. Herbal boy! DJ Sweetheart! Ang kanta ni Dan Fogelberg gani. Sorry, pagbasa ni Dan Fogelberg or Dan Fogelberg.
ba 1994. Oh. Katong unsay title ato? Believe in Me. Oh, wala ako ang ganahan kayong kanta pag maghisgot na tao kaning trabaho na to, If I could ever say it right and reach your hostess heart despite the doubts you harbor, then you might come to believe in me. Oh. Tuo lang ka sa kuha. Oh. O di ka mo tuo, wala na po, okay na po. Di ba? Ana na kinabuhi na to. Ayaw palisod-lisurag, pangumbinsi ang mga tao nga di mo tuo sa imo, ha? Ayaw sila pusa. No? Imuhang himuon, imuhang ayuho ng imong trabaho para sila mismo mutuo sa imo, ha? Di ba? Ana lang na. Dili kay imuha na hinuon silang pugson, aron lang mutuo, pastilan. Oh, oy Balong, good morning din na. Unsa man eh? Si Balong, minaw, no? Onya, unsa man eh? Si Mamo, Liho Great Dong, mga seniors, Melt Isklito og Vic Villacorte, solid yun nimong fans. Si Meli Villacorte. Salamat. Kanunay naminaw di as Katalunan Grande. Katalunan Grande. Ayan. Daghang naminaw na to di Pitas, Katalunan Grande. Onya, kung imuhang pugson ka bisag di sila mutuo sa imo, ha? Wala na. Dili na gyud na siya maayo. Di na siya maayo. Ang kuan karon is latag ka lang sa imuhang idea. Pasag di sila kung mutuo sila o dili. Mailhan man na di sila mutuo. Nga naman, di man sila maminaw nimo. Di ba? Kung mutuo sila, mo lang maminaw sila sa imuha. Ana ra na, di ba? Ricaw Mings, good morning din na Spike Lim. Anya, ato amigo Adrian Tamayo, adlaw nga tawan ka. Oy, birthday dero ni Adrian Tamayo diha, TMC. Ano ba TMC din ng dako kay tiyan mga higala nga, perti ka isog. Diya sa crossing Bagugalira. Black Skin Caballes, good morning din ha. Og si Anthony Bailoses, Lloyd Sakokibo, maayo nga buntag ninyo. Muna ako ang baruganan. Kung di ka mo tuo, mao man ni product sa ako ang gihimo nga pagtuon. Mo man ni product sa ako ang research nga kung gusto lang i-share sa inyo, ha. Kung di ka gusto mo dawat aning akong i-share sa inyo, ha, ay wala ko mahimo din, ha. Dili man ako mahatag ang imuhang gusto. So, dili, ana lang. Ang ato ang mga igalang baruganan. Dili kay pugson din mo patuo kay kung di mo tuob, kasabaan nimo yawan, kung di mo tuob, bahad-baharan nimo. Uy, kuyaw na di kayo ka. Di ba ang media mao man ni mga higalay magpasabwag, magpalig-on aning ato ang demokrasya? Kaya mao na hinoy mag-una-una mga higalag kurtel sa ato ang constitutional right. Wala na magkadimao. Di na mao mga kaigsunan. Ako, I am much excited sa itong mga listeners nga ganing hindi lang masigig daig. Kaya nga po yan kaugalingong idea ba? Nga naman, lugi ko. Ako na sigig share og idea niya siya. Sige lagdag sa kong idea. Hatagi po kong idea para makakaton po ko anong imuha pong idea. Give and take ta. Di ba? Malugi ko. Ako na sige daig istorya ni. Istorya po mo din na. Ako ka nang lahi po para makabalo po ko. Madungagan. Madungagan ang ako ang kahibalo. Wala ra ba yun ni expiration, walay retirement mga higala ang kahibalo. Kanunay yun na to ginapunan. Mura ni siya mga higala o galon nga buslot. Sige rin mo siya tubilan, di gid siya mapuno. Kaya kay balo. Sige lang kag tubil ani.
Pero dili gid siya mapuno mga higala ingon ana ang nature sa knowledge. Sige lang na siya og sudlan nimo, sige sudlan, di gid na siya mapuno. Ha? Mapahuway lang na gumawa na tas kalibutan. Mao na nga di ta pwede muasta-asta dinhi. Kay kaning trabaho actually opportunity lang ni. Opportunity lang ni. Oo. Wala gana si Tolpo. Na mga Tolpo ang gusto ana nila. Manon sila nga hard kaayo kahadlukan. Ay, Tolpo ka ito. Oh? Mas kahadlukan pa sila sa huwis mga higala. So they are now they are no longer a symbol of democracy. Na kini nga to ang freedom of speech and expression, right of the press mga higala. These are very vital sa ato ang demokratikanhong sistema sa panggobyerno. Karon instead nga imuha na mga higalang i-propagate pag-ayo, i-promote, i-inculcate sa mga listeners nga doon na tayo mga ingon anang katungod ingon ana ang ato ang panggobyerno. Wala sa inoon nga buro na og gun sa nga to ang gobyerno kay di ka muyon sila tirahon ka Manila. Ha? Prato press gentleman. Di muyon kang Ramon Tolpo at tirahon. Di na nagkapuya na siguro si press gentleman og hinatag og talay nga to kang Montolpo. Agi tira ni Montolpo eh. Pero itawag nila ECDC. Attack and collect, defense and collect. Mauna mga bay. Ha? May dili maayo. No? Karon, kaning abilidad sa mga Tolpo, gidala na sa politika. Ha? Wa na gani magkadimao di as media, gidala pa sa politika ni samot nga wa magkadimao. Di samot na mga higalay no wa magkadimao. Pastilan. Now, ato balikan. Kaning FB. FB. Nga gusto ni Bongbong Marcos wad-o na. Kay di na maantoy, di na mapugngan. Ang mga mainstream media, mga higala na pugnan niya. Nagaw nga niya ang mga mainstream media. Kanawar ko na mga news karon sa mga mainstream media. Halata ba? Halata mo lang. Ha? Halata mo lang. Oh. Naapay mga kameraman na po admin kayo. O gwapa mo sibat mga higala diri sa Davao. Apis tukang ni Bato de la Rosa. Ay, nako. Halata kayo eh. Di ba? Tungod kay dili na mapugngan ang SOCMED. Napugnan ang mainstream media pero ang SOCMED, social media, dili mapugnan mga higala. Resulta, ipasarado ang Facebook. Piling sa Malacanang matay, dutlan kita ni. Di na ito makontrol eh. Ha? May dito mga higala sa mainstream media, kaya pwede na istoryahon ng reporter, istoryahon ng cameraman, ay ito ipagawas itong kuwan, kani-kani mo ipagawas ninyo ha. Oo, dara inyong kininsina ninyo, ang inyo ha, membro ba mo sa Republic Act 1530, o dara, ang inyong bahin. Pwede man sa mainstream media, pero sa SOCMED, kay perti mang daghana ng mga vlogger niya, dali kayo makareact ang mga tao. Di ba? Kay multiple ang sharing mga kaigsunan. Muna gikahadlukan karon sa Malacanang, muna nga iyang itipon ang kining Facebook para wala na sharing nga may tabo anang mga nagapangitabo karon sa atuang gobyerno nga mga binuang. Kaya kung magpadayo na, bisag di ka mangutana, bisag di ni mo tuyoon, inig-scan ni mo mga higala sa imuhang cellphone na Android, mugawas man na dito. Labi nagdaghan kaayong viewers, mo flash man na sa imuhang cellphone na Android, di, mahibalo ang mga tao. Uy, naaday ingon anang istorya karon no? Nading na ng isyo. So ma-inform na ron ang mga tao. Baon na gikahadlukan. And I am sure na ang rason nga walaon ni mga higala ning Facebook ni BBM, ang rason ana, kung paistoryaho na si Claire Castro din ang iyahang butbuton ng spokesman,
fake news. Tungod kay daghan kaayong fake news, kuno, isarado ng FB. Mauna po na irason anak mga kaigsunan. Kaya ako panaghaplang, pero duol-duol ni, nga mao ginay gamiton din hang rason. Dili na nila gamiton ng istorya nga tungod kay gigamit sa politics because politics is free in the Philippines. Di ba? Pero nain reklamo. O isarado na dyan. Daghan kayo nang inabuhi din na. Usaon na lang na sila. Ha? Wa man kayo ni magkatrabaho ning uban din eh. Pero naitrabaho din na sa Facebook. Di na magkatrabaho kay pasarado na sa presidente. Muna. Muna na kong problema. Oh? Pasarado. Maintag ang rason sa presidente nga kanang Facebook ipasarado na kay naay mga commercials din na nga gisingitag porno. Di ba? Oh, na muna naman suno ko kagapon gisingitag porno ng mga commercial yan. Di mampod na mga higala mo ay rason. Ang rason nga pasarado ng Facebook kay mga sunog sila sa ilahang mga binuan, masilipan, ma-inform ang mga tao. Ay, pasarado ang Facebook. Una karon si Matibag, mga yung nagdako kayong pundo pang cyber. Taon-taon, ato di balikan, malaman pipila ka mga painom. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic! Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Balik na may gala din sa tanggapan nagkuyog sa programa kaya issue sa masa sa 90.7 Love Radio Davao. Good morning din na again Nel De Leona sa may San Roque Daliao. Oy, si Kuya Bibot Clarion. Good morning po din na Mama Maricel Plaza Humawan. Mayong buntag. No? Kanang mga tulpo, anay klaro. Kawatan po ng dagko daw. Appeals malita ko ng mga higala. Wala, issue na siya. At yung una, kusog kaayo mo batikos mga higala ng kinawatay sa gobyerno. Karon, appeal man di ay sila, nisulod sa gobyerno. Appeal man di ay pangawat. So, kamo na po rin batikoson sa mga tao. Di ba? Kaya mga tulpo mga god. Grabe yun hangin. 250 PSI good siguro. Ang sulod sa utok, ani. Malawal ko to. I-review ninyo tong video ni Erwin Tulfo nga pertigod niya ang hawra. Kato ba nga, may tugos Blue Ribbon Committee nga biyahag yun daw kaladkaron mga higala daw nang magsamok-samok daw, mag-object-object daw din ha sa Senado. Kaladkaron daw niya, sampalin daw niya. Oh? Pertigod ka, hangin ng mga higala. Sa diya nga ni-react ang social media. Nangayo naman nagpasaylo.
Murag mumoy mga kaigsunan na ipasaylo. Oh. Di ba? Tungod kay ang baba lagi, gabula-bula ng daan. Wala huna-huna. Okay naman magbula-bula ng baba. Kung imo nang ginahuna-huna, daan ng imuhang istorya. Di ba? Gaula-ula na kag-istorya karon kalad-karon nimo. Asa ba mo kalad ka diyan? Nga magkagpasaylo. Subot pasabot, naakay ka na bang ug sa mga psychologist pa nang naay term anak nila nga tendency mga higala nga kanang dili mangutana. Oh? Diretso dahil mga higala react. Tungod kay ang utok, hinambog. Ha? Hinambog. Tulpo tayo eh. Tulpo tayo. Tulpo. Usa man lang tulpo. Ha? Kuyaw na gid na. Kamo raman siguro i-believe sa inyong sarili siguro. Oh? Ultimo pag humag kolehiyo. Wa man gani. Di ba? Pastilan. Oh? Kumbiktado. Ha? Di apo yung tulpo. Why klaro citizenship mo wa mag-confirm kaniya adto sa DSWD secretary. Pastilan. Iya mo na kuyaw. Oh? Wala. Now, balikan taning FB mga higala. Ha? Pila ka mga Pilipino kung ipasarado ni sa presidente tungod lang sa iyahang uwag sa politika, pila mga higala ka mga Pilipino ang makulbag kaldero ini. Di ba? Kaya uban niya, vlog lang. Na nag-income na, kaya may trabaho. Ugi lang o vlog. Na vlogger. Di ba? Kaya sa panahon mo, wala na. Tapos na. Di ba? Ma'am Elvira Cabanya Sontalo, Bobby Narbay, good morning din na. No? Di mo silang kulbag kaldero. Wa pa gaya matumal ang saad sa presidente, mga higala nga mga maayohon, hapit na lang mo man iyang time, karon kulbang pagkaldero, samot. Wa na gyud tayo ni. Pait pas panyawan ang kinabuhi sa mga Pilipino. Tama lagi kung ingon ni Tatay Digo, wala. Ha? Worse good ang abtong mga presidente na sa Bongbong Marcos kay adik na. Di na mantigo mo bati. Kung unsa na gihambin nga problema sa mga Pilipino. O, kay adik na. Ha? Mauna ang consequences. Karon, nagapanghitabo na. Mga maingon ta, tama yun. Si Tatay Digong yun, tama yun. Igo na lang maingon nagtama. Pero kita, natamaan na ta. Igo na tama, pero kita wala. Natamaan na ta aning kabuang sa tuwa mga igalang presidente. Ang Davao daw, grabing, baha daw dali mo nang ipausap na niyang dike din na sa kining. Usa ni, kining talumo. Okay man po nag-ipausap ng dike sa talumo. Maino na, naitrabaho nun. Labon, way mga trabaho ng mga kontraktor dali. Pero dito sa Manila, upat ka congressman nagtabang dito. Sos, ginoo ko, ang baha dito sa Davao, taga-tuod ra. Nga below sea level pa ni. Sea level ang Davao. Ang Manila, mga higala, upat ka congressman dito. Upat unom. Gilunupan. Puro na ay mga flood control funds ang mga congressman dito. Gilunupan. Wa man gyud nato dito ni Bisdison nagibigyaw-yawan to dito asa na yung mga flood control. Kay ang istorya dauton lang yun ang Davao. Mao gyud na bottom line din ha. Dauton mga higala ang Davao City. Karon pagawas mga higala sa survey karon sa kwan sa kaning GDP, gross domestic product. Ang Davao City perti mang sutuya mga higala sa ekonomiya. Mas taas pag GDP ang Davao City sa tibuok nasod Pilipinas. Number 1 ang Davao City. Karon usaw na inyo pagdaot karon. Res ipsa loquitur, thing speaks itself. Kung ingon ana ang naabot sa Davao, maugyo na di na ninyo pwede na tuison. Usaw na ron ninyo nga sutoy man gyud ang ekonomiya sa Davao bisag inyo ang gipit. Kaya ang tinuodan ni,
na ay trust and confidence ang mga negosyante. Pero sa Davao, na sila tiwala sa mga Duterte. Mao na tinuod din. Dito sa ubang lugar, walay tiwala kay dili maayo ang pagpadagan sa gobyerno. May klarong istorya din na. Dili lang tiwala na ay gihimo kaya nagkaroon ng tiwala. Na ay gihimo nga maayo ang mga Duterte kaya nagkaroon ng tiwala. Kaya ang tiwala musulod lang na mga higala kung naa kay maayong gihimo. Di ba? Wala po ko sa imuhang bana. Musalig ka na imuhang bana nga wa man ay tarong nga gihimo, puro naman kabuang. Ikaw nga asawa. Pero kung naa kay nindot kay gihimo, kanunay nimo ma-surprise sa mga maayong butang ang imuhang asawa. Grabe ng tiwala ana sa imuhang asawa. Bisag mangbidang pa ka, musalig paghihapon na sa imuha. So, himo sa butang nga masaligan ka. Una ka maghimo kabulastugan na ng imuhang pagkatao para na isalig. Salig wala na dayon ng sikatao nimo wa kay nakitaan butang nga kasaligan ka. Dili na, di sa Davao, ang ekonomiya nato dire taas kaayo ikumpara sa ubang lugar ug bisan sa tibuok Pilipinas. Yaasa ta mo na i-attribute. I-attribute na sa itong presidente. Karon? I-attribute na sa liderato diri sa Davao. Tungod kay kanang pagsalig mga higala, dili lang na usa ka tuig, katuig, tulo katuig no. Digogol na sulod sa taas nga panahon. Probably panahon pa na ni Digong. Kuan ang history sa Davao nga okay kayo ang mga negosyante sa Davao, well protected din ang mga negosyante. Karon lang murag na ay problema ta din ng building office din business bureau daw mga higala. Sa mga negosyante. Pero kung maingon kag ako negosyante ko, ako ang i-dig up ang record sa Davao City nga okay ka mga negosyante, well protected sa tuang local government. Di ko mubuo nganong magsamantala man ko dito sa kuan ay magbabaka sakali man ko dito sa ubang lugar nga way klaro ang peace and order, way klaro ang pagpadagan sa gobyerno. Di ko sa sigurado kay negosyo ta mag-put up tag mga permanent din nga mga structure building, di naman na nimo na matanggal din na kung naana ka din na. So importante kaya na siya mga higala. Kani nagpaila lang nga maayo ang pagkadumala sa syudad sa mga Duterte. Siguro, tagaan na itong tsansa si VP Sara kay Duterte na Sara. Dating mayor po, maayo pong pagpadagan. May mo presidente. Kaya tagaan naman yung tsansa ni si Marcos na ayuho ng pangalang Marcos niya. Unsa na si Marcos? Ay, nako. Lisod mga higala ispilingon ng aning dagan karon sa panghitabo. Pait ng mga tao. Ang mga tao naning kamot ng tao pag hinabuhi kay wa naging mga higala masudlan na trabaho. Wala gina gablag-blag na lang dia kay para maiyawat na lang. Naay mo kuan kuan. Monetize ng ilang mga vlog nila, makakwarta sila bisag wa sila trabaho. Makakwarta sila na sila binulan nga madawat mga higala. Karon kay ipaundang man po sa presidente. Ipaunda ba po sa presidente? Ay, nako. Wala gyapon magakaigsunan. Bisag unsaon nimo, wala gyapoy pulos. Saba ni, kung sabton pag-ayo Kuya Jun ang Pilipinas, dalahon pagkalunod ang Pilipinas. Sobra pa ta sa lunod ani. Sinking taning trabaho ani. Tao ato presidente, hapit na may gala mo man termino wagi project. Nga moingon, boom ang ekonomiya daw sa Pilipinas. Ingon pa si Claire Castro. Na boom na daw. Sukad
sa paglingkod ni Bongbong Marcos Malacañang. Naabay nag-boom mga igala nga magsigid pangutang? Bebe, sige na be, analyze daw na ninyo be. Kung tama ba ng istorya sa Malacañang nga nag-boom na ang Pilipinas, nag-boom ng ekonomiya? Naabay nag-boom na magsigid pangutang? Oh. Tao ba na sa istorya nga daghang kay kwarta na daw siya, niya ka man, nagsige na giyapong pangarawan. Ha? Oh. Pag nag-boom na ang ekonomiya, kita mo'y magpautang. Dili kay kita mo'y mangutang. Oh. Pagkatulibagbag mga higala. Oh? Isol pag ito ni Clear Castro ang yung bulsa mga higala ng sus Ginoo ko. Bulsa niyang bahong ni Bermain. Ha? Dapat nag-boom nga, mangutang. Pag-boom ta, kung nag-boom ta, kita mo nagpautang. Or at least, dili ta mangutang. Kay naatay sufisyente nga pundo. Okay, nindot ang ato ang ekonomiya. Di ba? Berting Cantancio. Oh, good morning din nating. Nangutang ta tungod kay hagba ang ato ang ekonomiya. Nagkayawa-yawa o pangita na ron ng empleyado sa gobyerno asa magmuha o kwarta. Unsa nga tax ang i-implement para mudako lang ang ato ang pondo des panudlanan. Unya, ingon ka karon nga nag-boom ang ekonomiya. Asa may nag-boom ang ekonomiya diya? Ay, nako. Ato ang perminanunggan. Oh, gawas ng utang. Kung nag-boom ato ang ekonomiya, ngano gipamaligya man sa ato ang gobyerno ng ato alin ng mga kuan. Hydropower plant, Terminal 3, usapan lang ipambaligya. Bisag unsa na lang, nauna-unaan nito presidente baligya. O sabihin namin, joke no pa may gana pestoryahon na ay sobragatos ka mga kumpanya sa gobyerno ang ipamaligya na ngantos private. Yan, nagboom ato ekonomiya na maligya ta. Nangutang ta. Boom ang ekonomiya, anak, pasti lang. Bisan grade 1 section Z mga igala. Oh, di gyud mo tuo anang istoryahan. Because even practical testing mga kaigsuonan could tell us wala gyud hagba gyud ato ang ekonomiya. Oh, di pamaligya na lang ng ato ang mga kumpanya sa gobyerno. Pamaligya na lang na mga igala ngadto sa mga pribado. Ngutang og bilyon-bilyon. Nya kauman paistoryahon boom ang ekonomiya sa Pilipinas. Nya asinso gyud sa diyang nilingkod sa BBM, pasti lang. Kurag mo ni tinuod nga istorya nga kuan ba? Ilad sa atubang ba? No? Ay nako. Wala na gyud. Nga kuan na ta ini. Oh. Siraan na ng bakit mga kaigsuonan. Lisod mga kaigsuonan ning ingon angin mga kahimtang. Murag ilad sa atubang ba? Ingnon tagbusog, bisag gutom. Di ba? Tinuntol kayo. O tinunto kayo. Now, Sibog Tagamay. Deritaan ni mga igalang si Boying Rimulya daw ang himuog standard bearer ni Bongbong Marcos. Posible ba yan na? Ha? Posible na. Kay si Boying Rimulya, tested na mga igala nga mo dipinsa gid sa iya. Nabisag wala na siya sa pwesto, dupan siya ni Boying Rimulya. Nga naman, pariho man sila. Upper class man niya sa BBM. Subuphan gid na niya. Iya gud ang amo. Kung presidente si Boying Rimulya, duphan na gid niya na yang amo kay kung di na duphan, i-impeach siya karon. I-impeach na ron si Boying Rimulya, madrag man na si Bongbong Marcos. Or i-impeach na si Bongbong pailag kaso kay di na siya presidente, pailag kaso si Bongbong Marcos, madrag man na si Rimulya. Oh? So 2-in-1 na silang duha. Kani sige mo, napay posible nga mo balingbing kay may pagkabalimbingon man eh. Pero si Rimulya, bisag may pagkabalimbingon po na, dito na mo variable mga kaigsunan. Kaya kung iya ang sunugon si Bongbong Marcos pag-abot sa panahon para maluwas siya, di man gyapon siya maluwas.
Kay 2-in-1 man sila mga higala aning mga kabuang nga transaksyon karon sa gobyerno. Oh, di ba? So posible na si Boying Rimulya ang iyahang pakandidatuhon. Ang problema din hagmudaog ba po na si Boying Rimulya kontra ni BP Sara? Ha? Bisang pagpalito ng kumilik. Oh. Maunay dakong problema din ha. Ang winnability mga kaigsunan. Oh. Kung mudaog ba na si Boying? Ha? Naong palangdaan ana mga higala, X nga kaayos mga Pilipino. Di ba? Dungdong Hernanot. Oh. X na sa mga Pilipino. Wala nga, wa gyapon. Oh, mo ingon ko, ang nahibili nila mga higalang baraha is assassination na lang yun. Mauna na nabili nila. Impeachment, wala. Oh. File o kaso, wala. To sa ombudsman. Dismiss man, DOJ, dismiss. Ha? Surrenderon si Inday, kidnapon ang iyahang amahan, pangipiton sila, mangyapon mo sila. Yan. So ang naibili na lang mga galang option karon sa mga kalabas politika ni BP Sara, assassination na lang yun. Now, kanira bang mga Marcoses na ani history mga higalaan ng assassination? Katong amahan ni Makoy, kani history niya. Katong amahan ni Makoy, lolo ni BBM, napil dito pagka-congressman dito sa Batak. Ang nidaog siya ito'y pangalan itong congressman, nalundasan mo to? Di kay ko sigurado. Sounds like that, nalundasan. After 3 days, kwanto, gitgitan tong ilahang, init ka ito nga eleksyon na to, 1935 na ta. After 3 days mga higala, sila nalundasan, gipatay sulod sa iyahang balay. After 3 days election, gipatay sulod sa iyang balay. It takes how many years? Una, napay mga duha ka suspect adto na dismiss ang kaso kay wala gid sila ilabot, suspect lang. Na-revive ang kaso. Nigawas ron ang suspect ang amahan, apuhan aning Bongbong Marcos. O mismo ang anak na si Marcos, kadto si Makoy. Napay kadtong isa pa nga upat ni sila tanan nga akusado. Si Mariano nga apuhan ni BBM na-dismiss ang kaso kuyog tong isa pa kakusado. Pero si Ferdinand Idralin Marcos na kumbikto mga higala kuyog po tong isa kakusado kay upat man sila. No? For murder ni nalundasan to, pilido ato. Si Marcos, Ferdinand Idralin Marcos Sr., 18 years old pa siya that time, estudyante sa UP sa College of Law. Nakumbikto sa RTC Mahigala Court of First Instance pa na atong unang tawag. Si Ferdinand Idralin Marcos, amahan ni Bongbong Marcos, kuyog tong isa pa kaakusado. So, napreso silang pila ka bulan, ni-appeal sila mga higala, ang sentensya 17 years, at 10 years to 17 years ata ang sentensya ni Ferdinand Idralin Marcos. Pero, di-appealangan to sa Supreme Court. Gi-reverse sa Supreme Court mga higala because of the inconsistency kuno sa testimonya sa witness.
So nakagawas ang amahan ni Bongbong Marcos og katong kauban nga akusado. Nakagawas sila. O niya, nagpadayon si si Ferdinand Idalin Marcos, eskwela law, nakagraduate, nahimo po siya nga congressman, siya nga mayor, senador, ultimately, nahimo may galang presidente. So, unsay idea dinhi? Ang idea dinhi mga higala nga gi-float sa history nga kanang mga Marcoses na ana sila'y criminal tendency pag-abot sa politics. Kaya nga dapat si BP Sara careful. Kaya nga criminal tendency na sila based sa history. While na-acquit ang amahan ni BBM sa kasong murder na diin kumbiktado siya sa RTC. And it was only a matter of reversal mga higala that set him free from prison, from his conviction. There is always kuyog-kuyog ning ilaha mga higalang criminal tendency. Maunay buot ipasabot sa kasaysayan. Nabisag na akwit ka, hinumdumi, kanunay. Bisag ang usa ka akusado na akwit sa kaso, it doesn't mean na wala siya gihimo nga krimen. No? Posible siya nga kriminal, pero di lang pwede makumbikto tungod kay kulang ang ebidensya. Wala niya maabot ang legal requirements nga proof beyond reasonable doubt because of the inconsistencies sa testimony sa witness. Di ba? Wala dili tanan mga igalang na akwit sa kaso, inosente o wa kayo mo krimen. Probably criminal na, di lang pwede mapriso kay kulang ang ebidensya. Because our law in the Philippines, the Philippine law is pro-accuse. That's why proof beyond reasonable doubt ang requirements mga kaigsunan. Our law is pro-accuse. Our Bill of Rights, Article 3, puro katungod sa mga akusado na diya. Pila na kabo? 24? Ha? Katungod sa mga akusado, wapay labot na Miranda rights din na. Oh. So, sa laktod, kung imuhang subayon ang kasaysayan, kanang mga Marcoses, gikan kang Makoy, katong kang Makoy, naana sila'y criminal tendency, mga higala. So, apo ta makabalog, na-inherit po na ng BBM. Muna nga, BP Sara, ingat ka. Because ang nahibilingong opsyon nila para di yung ka mapresidente is assassination na lang. Impeachment, wala mo na. Di mo na magkalulot. Pahalog kaso, di po na magsilbi. Dauto na to sa mga Pilipino, di po mo salir, may galaki, number 1 Japon si Sara sa survey, dako, kayo diferensya sa nagsunod. So what is left for them? So that Sara shall be prevented mga higala to take over Malacanang comes 2028. Assassination na lang. O na, doble ang seguridad dapat sa ato ang Vice Presidente. Kay again, kanang mga Marcoses, naana sila criminal tendency pag-abot sa politics based on the history. Dili na ato history na siya mga higala. Watay gidungag na, history na, kasaysayan na. Di na pwede ni mo to ison. Tungod kay ang kasaysayan, mapasa na siya ngadto sa musunod nga henerasyon. Generation after generation, dili na siya mawala mga higala. Kay kabahin na sa kasaysayan sa politika sa Pilipinas. Ganun na because si Ferdinand Idralin Marcos Sr. mga higala becomes
also a President of the Republic of the Philippines. No? So, criminal tendency. Ha? Pwede mahimo siya genetic mga kaigsunan. Bunang delikado. Dili lang siya necessary nga siya ang mangunay o pamusil. Pwede siya manugo lang. Di ba? Oh. Sa mga ito gawas nga ang mastermind pagpatay kang Ninoy Aquino, si Ferdinand Idalin Marcos because of his record. Wala siya gideklara sa Supreme Court na innocent. Ang giingon na sa Supreme Court, there was an inconsistency of the testimony. Wala siya gideklara mangyalang inosente siya sa krimen nga diin siya nakumbikto dito sa Court of First Instance. Kulang lang ang ebidensya kay inconsistent. Kulang. Mo dismiss, gi-reverse ang niyang kaso gipagawa siya sa prisuan. Wala sa kamatayon ni Ninoy. Kung dito kang nalundasan siya ang nagmunay dito pamusil, pero sa panahon ni Ninoy, tinuutong gisugo niya si Galman, kaman gidubol cross si Galman, gipatay po si Galman pagkauman, para wala na maigala, putol ng istorya. Wala na mupiyait, di na sa madlo ka muliking. Kaya double cross man. Si Rolando Galman. Di ba? Oo. So na, kamautan na, nga nung nasuspek si Makoy, sila ang kaaway. Ha? Number one critic siya sa Makoy administration. Namatay ron. Kasi suspect, si Makoy. Nga naman, kaya si Makoy na may criminal tendency kay kaso minalundasan, nahimo na siya nga konbiktado atong panahon na. Alright, taon-taon, balik taon naman bibilang ka mga painundok. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic! Ano ang mapapanalunan mo sa kakasigarilyo mo? Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Alright, balik kami kala din sa pagkaparekoyog sa programang Issue sa Masa sa 90.7 Love Radio Davao. Doon na ay 42 minutos sa nakalabay. Human agi ka alas 8 buntag. Oy, ay kalimot ha. Mga kaungo rin ha. Mga ka-ISM sa tuang alagang Unilab. Kauban ang 90.7 Love Radio karon ng Agosto 29, adlaw Sabado sa may Imiville Subdivision Basketball Court. Asa man ni dapitan ning Imiville Subdivision, buhangin man nata ni. Oh.
Emiville Subdivision Basketball Court. Agosto 29, Sabado na. Alas 7:30. Unsay naa ay dito, John? Ang naa dito, natay medical og eye check-up, blood and bone screening, BP monitoring, random blood sugar, FBS, uric acid, cholesterol, check-up, zumba, palugaw, snacks, magic show, bingo, raffle. Libre tanan. Mao na ang alagang Unilab. Kauban ang 90.7 Love Radio. So, libre na, libre. Adto mo. Adto ta. Adto ta na. Karong Sabado sa Emiville Subdivision Basketball Court. Ayan. Alright. Derita mga igala aning istorya mahitungod aning kuan mga abogado o mga officers, mga igala sa kining impeachment court nga di na patingugon mga higala labot sa meritos kaso. Maunay order ni Escudero, pero kanang order naa na sa rules of impeachment pod. Iya halang gi-enforce tungod kay bura na maghihimog shooting mga higala ni Attorney Armando Ligutan ang impeachment trial. Gihimo na ni Armando Ligutan og shooting. Ang trial mga kaigsunan. Muna nga ingon si Chis Escudero, dili ni maayong tilimad oni. Kung sa aktual o normal nga korte mga kaigsunan na atay gitawag din hag subjudice. Pwede makontempt subject to disciplinary action any members of the bench and the bar who will disclose the merits of the case. Di ba? Pag pending ang kaso, di nyo ka pwede. Ako dugay ko sa korte mga higala nga na imong reporter din na. Muna ako ang beat na ko kay beat system man mi. Dili yun na pwede imuhang ibalita ng mga kaso nga pending nga diin mapiktuhan ang merito. Kadto lang mga order sa judge, mo to'y pwede nimo. Katong gipirmahan gid sa judge nga mga order. Maura gid to'y pwede mabalita nimo. Pero kung magpa-interview ko sa kabogado, kauman i-speculate niya, nga moingon siya nga, nagtuo man ko ba nga, kani si judge, mahilig man yung unani mo. Kung yun mo, grande mo, mga anak ka niya, maka-influensya mga higala. Mahulog siya o subjudice. Mahulog siya subjudice. Mauna, ngagi, kuha na ron, ipatuma na ron, nga, bawal na istoryahan. Kaya mahilig anak ka naman, si Ligutan, si Kapunan, kana si kanabag ng bugados di Binigracia. Mahilig magtabi-tabi dito mga higala sa gawas. Pero wala na mga higala ang pagkasagrado din sa trial, wala na. Wa pa gani desisyon nagsige na kag-istorya na may tungod na. Wa kay kalainan sa lalaki. Nawa pa gani makasal, giinunggoy na ang pangasaunon. Wa kay kalainan anang mga lalaki din nga grabe kabutakal. Wa pa gani makasal ang pangasaunon, giinunggoy nagtaman sa ginhawa. Diba? Juvenal Borgios, Berting Cantancio. Dili gusto si Chis Escudero, baka Chis Escudero, mahilig man yun nag-legal pod. Di ba? Una siya nilumlom kang heart, iya pa man yung gipaanular mga higala ang iyahan kasal. So dili gusto si Chis Escudero nga wa pagay sila mahumag desisyon na anay desisyon yung mga private prosecutor si Armando Ligutan o si Kapunan. Ingon siya undangan na. Di na maayo na. Naatay rules na. Mo ni ang rules.
Oh? Kung abogado ka, you can be subjected to a disciplinary action before the IBP, IBP, ultimately nga to sa Supreme Court. Who has the power to regulate the practice of law. Supreme Court. Di ba? Tama man po na. Nga naman, because the motive mga higala sa prosecution is political propaganda. That's why they cannot afford to make the merits of the case sacred and silent, mga kaigsunan, because the motive is political propaganda to destroy the image of the Vice President na maoy subject din na may gala, maoy akusado sa impeachment trial. Kung ikaroon istorya nila, wala nila mahilom ng ilahang baba. Di ba? Tanawar ko ng defense. Kung may istorya may gala sa media, kailangan interviewin sila, kailangan pangutan. Or magpa-press-con sila para maisatan ng pangutana sa media. Dili kay puli-puli ang interview, dugay kay naman. Asa magpa-press-con ta, sige, magpa-press-con ko sa mga mga pangutana. Ano ra? Tubagon lang itong mga pangutana. O niya, kauman, na ay mga restriction. We cannot speculate the impeachment proceedings because we are still trying to navigate this testimonies of the witnesses and we are trying to consult. Ano ra? No? Acting as a true lawyer. Natural lang na sa mga abogado. Pero kung magpapresko na pareha, niligutan o nikapunan na, the intention is no longer to inform what's happening during the impeachment or what are the plans of their teams. But to make it political propaganda, di ba? Nangyang pa nimo mga igala nga daw, kumbiktado na, scammer, sa pa itong panghingalan niya mga igala, itong ilang abogado nga, babae nga wapoy tahal. Nanla na sinday, saraw ka ng, scammer, kurap, sa pa itong pangalan niya. Di ba? Gibadlong siya. Ang nasasakdal, hindi pa convicted. Why you call her scammer? Pagkatunto. Oh? Abogado man ito. I'm sorry. I was just carried away by my emotion. Nausa ka? Di ka dapat din may mga abogado kung emosyonal ka. Because our law cannot be ruled by emotion. It is always ruled by the provisions. Di ba? Sa balawod, good. Pero siya, kawan, mga igpasaylo. So, magpasabot, ang konsepto nila mga kaigsuunan, ang konsepto nila is really political propaganda. Mo yun na din ang agenda. Kabalo ba mo? Nga samtang gakaidaran ta, na matikdan usab nato ang kalahian sa ato ang lawas. Mao nga, importante ang hustong pahulay. Diet o vitamins, daghan pa nato. Di na, nga patong-patong ang trabaho ug responsibilidad. Mao nga usahay, bisan gibati, gapatong-patong pod. May na lang, dunay Immune Pro Prime. Usa kini ka multivitamins nga dunay tukbang kombinasyon sa vitamin C, zinc o karon 1,000 ayo sa vitamin D3. Tabang kini aron nga suportahan ang immune system o kalikay sa vitamin D deficiency inubalan sa proper diet o exercise. Siyempre, samtang nga kaidaran, mas kikinanglan ang igong pagatiman sa atong kaugalingon. Mag-Immune Pro Prime, your prime protected. Ascorbic acid plus zinc plus cholecalciferol is the generic name of Immune Pro Prime. If symptoms persist, consult your doctor. Ayan. Pro Prime yun ta. So, atong balikan. Wagay klaro mga kaigsunan. Wala, tama na. Ordinances Escudero, i-implement ng rules. Hindi na magbagi-ibian ng may tungod sa impeachment. Pakita ng inyo mga ebidensya din na during trial. Ayaw paghimog media mileage. Because people might surmise your intention ng impeachment.
It is no longer to seek for justice. But for political propaganda. Diba? Magduda ang mga tao sa inyo din na. Again mga naminaw na to karon naatay kini mga galang activity sa Innibil Subdivision karong Sabado. Pitsa 29 mga kaigsuonan. Naatay activity dito. Kanang gitawag nato mga higalag medical mission nya HBN medical mission alagang yun ni lab kauban ang 90.7 lab radio tungod kay gawa sa medical mission ay check up of blood and bone screening, BP monitoring, random blood sugar, FBS, uric acid, cholesterol, check up nya naapamantay mga lingaw-lingaw pod. Sumba, palugaw, mga snacks, magic show, bingo, raffle, ato Amyville Subdivision Basketball Court karong Sabado na. Ayaw gyud na inyo kalimti, ibutang gyud na din na sa inyong listahan. Ang sara na. Halos tanan karon bayad, pero kaning activity para ni sa inyo libre. Libre. Ato mong doktor, magpahiling mo dito. Tagaan ba mong snacks? Dili. Pero dili, libre na ang snacks. Ato kang doktor, pabayron pa ka, wapay libre snacks. Dili, libre pa ang hiling mo check up sa mo Tagaan pa kang snacks. Ang problema lang kay humani mo, pasumbahon man po daw ka. Suoton kag tiger nisak bisag 65 anyos na ka. Joke. Suotog tiger nisak, kay magsumba. Dili atik lang na. So kani mga galaw ang dagan karon sa tuang panggobyerno wa na gid magkadima. So gihimo nilang political arena ng impeachment. Gipagasto ang mga tao, milyon-milyon kada adlaw. Unya ang uwag na des politika mga higala, maura di ay ang ilahang tumang. Wala gyud, wala man kadimo. Nagpait ang mga tao, daghang mga Pilipino ang tabangunon. Ginoo ko. Lupig pa nato ani Nepal, naigo may galag dako kay baha. Actually, lupig pa nato Nepal ani. Purnada mga higala nga to ang panudlanan, wa ta kabalog asa ni paingon ng mga kwartahan mo ni dapat imbestigahon. Karon kay nagibaw naman nag-asa ni paingon ng kang BP Sara ni paingon magina dito sa mga proyekto legit man. Dapat ang sulod imbestigahon na ang presidente na pod kay pili lang 125 4 billion 4.6 billion. Ang confidential fund matagtuig ang atong presidente. Asa na gidala ng kwartahan na mga higala. Wow na nakabaho rog tik-tik ng mga tawhana ni. Dali na ta sa tuwa mga higalang premyo sa kalendaryo patong-patong papromo. Ang ato ang mananaog di ay karong kabuntaga mga bay. Ang kalendar number 0359. Si Roderick Crisma, taga kilometro 12, Barangay Saksa, Davao City. Ayan. Congratulations, Roderick Crisma, for winning 700 pesos. Ayaw kalimot, Roderick Crisma, pag-claim ana before 5 p.m. para dili intonosis. Mapurpit na. Mudako na po na pagkaugma. Pero oportunidad na niya, Roderick Crisma, nakadaog kag 700 pesos sa ato ang Premios Kalendaryo Patong-Patong Papromo. Wa naman tayo oras mga bay. Naay oras di nato, naay panahon di na po mag-igo. Sa
ngalan sa kinatibuk-an nga puwersa sa programang Isyu sa Masa, din is 90.7 Love Radio Davao. Ako niyong alagad bata-bata, Junber Samit, namilit na sa mga kaninyo, niining buntag sa adlaw nga Webes. Salamat kaayo. Again, good morning and keep safe always, mga bay. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Pagtuki sa mga nag-unang isyu sa katilingban. Isyu sa katilingban. Pagklaro sa mga nag-unang hisgutanan. Sa masang katauhan. Magbalanse. Sa matag interes. Sa ngalan sa kaangayan sa tanan. Isyu sa masa. Uban ni June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Isyu sa